Morning Devotional, March 9, 2026. Ang pagpangandam alang sa kahangturan. Maayong buntag. Usa ka dakong panalangin ang pagsugod ni ining adlaw nga ang atong mga kasing-kasing nakatutok sa atong puloy-anan sa langit. Sa atong pagtan-aw sa mga timaan sa atong palibot, mapahinumduman kita nga ang panahon paspas ang mga naglakaw. Ang mensahe karong adlaw, gamhanan kaayo, hapit na moabot si Jesus. Ug ang atong pagpangandam magsugod na karon. Dili ugma, dili sunod adlaw, kundili karon ang gikinahanglan nga kita mangandam. Ang kasulatan nagaingon sa Mateo 24, versikulo 44. Busa kamo usab, pangandam kamo, kay sa takna nga wala ninyo dahuma ang anak sa tao moabot. Ang pagkaandam alang sa atong Ginoo dili mahitabo sa usa lang ka pamilya. Kini usa ka matag adlaw nga paglakaw uban kaniya. Ang tinuod nga pagpangandam alang sa kahangturan mao ang pagtukod og personal og lawom nga relasyon uban kang Hesus. Sa higayon nga nagahin kita og panahon sa iyang pulong ug sa pag-ampo, ang iyang kinaiya mahimong ato usab. Kini nga buhing koneksyon mao ang atong angkla kung ang kalibutan mobati og kawalay kasiguruhan. Samtang nagakaduol na ang katapusan, pasigaon nato ang atong kinabuhi sa paglaom sa iyang pagbalik. Wala lang kita naghulat sa usa ka hitabo. Naghulat kita sa atong manluluwas nga nag-andam na og dapit alang kanato. Busa higala pamalandungi ang mensahe ni Ginoong Hesus. Pamalandong alang sa imong kasing-kasing karong adlaw. Aduna usab siya'y pahimatngon. Ipunting ang imong mga mata kang Kristo. Taliwala sa kapuliki sa kinabuhi. Himua nga ang matag adlaw mahimong usa ka lakang aron mahisama kagayod kaniya. Handurawa ang kalipay sa pag-ingon, kini mao ang atong Dios. Naghulat kita kaniya. Ug aduna kitay mga pagampo karong adlaw. Lahit nung Amahan, salamat sa bulahan nga paglaom sa daling pagbalik ni Jesus. Tabangi ko sa pagkinabuhi ni ining adlaw nga nagdantaw sa kahangturan. Limpyuhi ang akong kasing-kasing, palig-una ang akong pagtuo ug gamit ako sa pagpaambit sa imong gugma sa tanan nakong mahimamat. Hinaot ni ang akong kinabuhi mahimong usa ka pagpamatuod sa pagpangandam alang sa imong